Bisik-bisik. Diya si kagawad og si ang kinagapahang sekretary. Oh. Mga katok pa din sila oh. Matay sekretary nang inalan to isang laki sa isang kinabuhi. Inahan ko nang inahanglan og lumoy. Good afternoon mga ka-Jonjons and welcome to my YouTube channel, Jonjons TV. Yes. So kayo mga ka-Jonjons, diyan na punta sa laing-laag pero dool rani sa amua. Silingang barangay rani. Diyan ko rani kay swimming pool. Doon kaya ako gusto nga mungan pero ko kalugar. Karon nakalugar na dyan ko. Mong dalhon, ano mo kahibaw po mo nga naday po swimming pool. Laing swimming pool diri sa Alicia. Sa niani sa barangay Kabatang. Sa ipanag-idsahan ni sa usa sa mga kagawad diri sa barangay Kabatang, si kagawad Jocelyn Simakon. So nice ang kuan. Nice ang kanang ay tubig. Bugnaw na. Bugnaw. Bisik-bisik. So, mga ka-Jonjons, so, and ang isang tubig, flowing siya. Flowing ang isang tubig ikan sa uphills, na may uphill, na may motor dito. So, una. So, tanawa, ay mga nidari, kanang mga ligo, daghan mga nidari, panahon sa Sabadong Domingo, di ba? Sabadong Domingo sa gabi. Awa pa na mo i-open? Ay, sorry day mga ka-Jonjons, kaya wapa na i-open sila ron. Open na mag-tourism, good. Huh? Ako ba lagi kinang i-open na? Sa tampa. Din sa Alicia wa. So din sa Alicia, ingon ko ng DLG nga di pa pwede mag-open ang mga tourist spots. So usanis mga tourist spots diri sa tourist destination diri sa Alicia, kining Tonggo Spring. Oh, this is Tonggo Spring from Kabatang. Sitio Porok, Sitio Porok. Porok 3, diya si kagawad. Here, dump side. Diya si kagawad og si ang kinagapahang sekretary. Oh. Mga katok pa din sila oh. I need a volcano. Oh, kinsa tong oy narabay daghan na tong mga kanang viewers nga mga kuan for Rangers. Matay sekretary nang inalan to isang laki sa isang kinabuhi. Kaya lumoy. Naman na si kagawad. Committee on Appropriation sa Barangay Kabatang. Si kagawad Jocelyn si Makon. Mo itag-isa dining Tonggo Spring. Dohanig si Jaka kuan. Dohanig si Jaka Pugawa. Naansa. Pagkakaroon wa pa dahil ni kanang wa pa dahil ni ablihi. Ma-flowing ang isahang tubig. So sa panahon sa gi-open pa ni daghang mga ni dire. O dayo sa kakuan. So naango sa kapugawan isa. Amo nang wa pa na hinlo kay
wa pa man totally nag-open kining maong spring, Tunggo Spring. So, si kinsay gusto nag-open, si kinsay gusto mo dire, just inform sa atong pinalanggang kagawad nga may tagiza danhe. Pangutana naman sa ato sa sentro sa Barangay Kabatang kay arong matuuran mo ug asa dapit ang Purok 3. Niani dapit sa dam side. So, naalawon ni. Naglublo gali na. Inja. Lami dire kay ang lugar ni Ja is pan ba? Kana relaxing. Da. Nindot nga lugar kay kanang basta kay nice ang isang kuan. Nice ang isang lugar. Ang tubig is bugnaw. Yes, this is it. So niata sa Tunggo Spring Kabatang, Alicia, Bohol. Okay? So kinsa ka to gusto mo ani abot ni mo ninjo sa Alicia, merkado sa Alicia. Pwede mo sakay og habal-habal o wagaling mo ikuan, wagaling mo isakyan o wagaling mo sakyanan nga kaugalingon. So kawa sa merkado sa Alicia, sakay mo og habal-habal. Arong ihatod mo kay nakatuod ang tanang mga habal-habal driver diri sa kanang Tunggo Spring diri sa Kabatang. Pilay-pilay tig habal-habal? Kung namoy 30 pesos makaabot na mo diri sa Tunggo Spring. Mao na. Sa mga kadunjans, among patanawon sa buwak na lamig. Extra. Ang kinahanglan sa sekretary sa Barangay Kabatang is laki nga Amerikano. Kanang lumoy ko no. Nagngisi. Sikin sa katong dunay laki nga lumoy. Uy, nanay ka ng lumoy lagi. Nag-islet. Inahan ko, nanginahanglan og lumoy. Sama ka sa susunod na tataman. Og may ko na salamat and good morning and bye-bye. Good morning ko, good afternoon.